Ready na mo nga mudawat sa espiritual nga panalangin? Okay, magbusog ta karon kay uning taud-taod mabusog pud ta. Manindog sa tamang igsoon kay atong dawaton ng pulong sa Ginoo. Alright, so ato ang idukotong ulo, atong ipiyong atong mata, magampo ta. Among Dios, among langit ng Amahan, salamat kayo Ginoo niining mga mensahe nga imuhang gihatag ug giandam para namo. Ug salamat Lord sa mga kasing-kasing madinawaton sa tanang mga huna-huna nga abli sa pag-absorb sa mga mensahe karon ug dili kini malimtan o kanon na yung mutatak sa amo ang hunahuna kasing-kasing ang imong mga mensahe maghatag namo kadasig, kalig-on og dugang kahibalo. Ug salamat kay Ginoo nga di kini masayang Lord God ang mga pagtulunan nga among makatunan. Kay ikaw ang Dios nga labing gamhanan, nagagiya, nagatudlo ug nagaamping sa among kinabuhi. Giday ka na mo gipasalamatan in Jesus name. Amen o amen. Magpabilin nga manindog kay atong basahon ang pulong sa Ginoo. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Okay, 1 Thessalonians or unang Tesalonica 5:18 nagingon, og pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo, kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Inay mo tapad pagpasalamat kanunay. Ang Dios bang panalangin ka nato palihog bang lingkod. Inay mo tapad pamati gyud. Okay. So, introduction ta. As the year ends, matapos na ang 2025, we reflect on the joys and struggles. Unsa man ang mga kalipay o mga kasakit, mga kalisdanan nga imong na-encounter sa 2025. Usahay ni bati kag kahadlok atong pag-abot sa bagyong Tino. Nang aksyon tag kabala kagamay mo tong nang lalinta kay basin niya maparya sa udit. Oh. Mamalandong ta. Unsa ito pamalandungan? Ang kaayos Ginoo. Amen. Unsaon na to? Nganong kinahanglan man tang magpamalandong? Kay sa kadaghan sa mga dili maayong pangitabo, pero mas daghan gyud ang maayong pangitabo. Amen ba? Nakasulay na ba ka nga imong gilista ang tanang maayong nahitabo nimo? Masulod sa notebook? Tanan? Murag daghan kayo. Unya, kung imong ilista ang mga bating nga pangitabo sa imong kinabuhi, ikumpara nimo sa mga nindot, asay mas daghan. Mas daghan ang maayo. Amen? So, gratitude is God's will. Ang pagpasalamat usa kini ka kabubuton sa Ginoo sa matag season or every season. Unsa may buti ipasabot sa Ginoo nga ang pagpasalamat, it's not only nga maayo ang pangitabo, kundi bisan sa dili maayong pangitabo, pwede kang magpasalamat. Amen. Nagpasalamat ba mo nga bisan pa sa bagyo, wala ta na unsa, hangtod karon buhi pa ta? Nagpasalamat ba kita nga bisan sa linog, salamat sa Ginoo kay wa ni duol diri. Dito ran dapita. Nagpasalamat ba ka nga sa kadaghang mga tawo dihas kadalanan na disgrasya, praise the Lord, dili kita ang usa ni adto. Amen ba? Every day, nagdagan tas kalsada, naglawig tas kadalanan, daghang mga nangadisgrasya. Pero salamat, maayo pa ang atong kahimtang karon. Og maayo kaayo ang naitabo sa itong kinabuhi. Kay wa kita nasayod, every time mo gawas ta sa kadalanan, daghang mga tao nga usay di mag-amping, ang mga nag-amping mapagan. Tinuod na. Usay i-allow sa Ginoo mga panghitabo nga di maayo apan na ay reason nga nung usahay i-allow sa Ginoo ang dili maayong panghitabo. Kay basin usahay ang tawo malimot na pagpasalamat sa kadaghan nga iyang nadawat ngan maayo. So, ang pagpasalamat dili lang kutob sa naatay na dawat nga nindot,
kundili ang pagpasalamat bisan sa mga kalisdanan nga aton nasinati kay balog gihapon tang magpasalamat. Give thanks in all circumstances. Unsa gingon diha? In all circumstances. Bisag unsang sitwasyon. Bisag unsang kahimtang. Ingon ang Biblia, pagpasalamat kanunay. Okay? So number 1, to thank God is to thank God for His presence. Ang presensya sa Ginoo kada adlaw, inigbangon pa lang nimo, inighanggap nimo sa hangin, ilhanan kana nga ang presensya sa Ginoo imong nasinati. Gihanggap ko mo be. Ay lang mo pangutot. Di ba? Kanindot paminawon nga matag buntag inig mata nimo nakahanggap pa kas hangin og ang pinakanindot kung imong mauban kanunay ang Ginoo. Amen. Pagpakan ng Ginoo matag buntag ang presensya sa Ginoo kauban nimo kanunay. God never left us throughout the year. His presence gave strength and peace. Ang presensya sa Ginoo naghatag og kalig-on og kalinaw. Kay bisan pagdaghan kag problema, pero kung naa kay Ginoo, malig-on gyapon ka og magmalinawon gyapon ka. Kaya ang presensya sa Ginoo sumala sa Biblia, in the presence of the Lord there is fullness of joy, and that joy will give you strength. Kaya yung sa Biblia po, the joy of the Lord is my strength. Kung naa kay kalipay diya sa Ginoo tungod sa presensya, naa kay kalig-on. O gingon po diya sa ni Prophet Jeremiah nga ang Ginoo maghatag kanatog prosperity. What does it mean prosperity? Gipalaw man pagdig sa mga Bible scholar, ang meaning is prosperity is peace. It's not about money. It's not about wealth, but peace. It's with the presence of God. Because if there is the presence of God na ay kalinaw, kay daghang mga tao karon bilyonaryo, trilyonaryo, pero dili malinawon. So wala sila tinud-anay nga prosperity sa kinabuhi kung walay tinud-anay nga presensya sa Ginoo. Kaya ang uban hadlok patyon. Kay daghan sila kwarta, hadlok tulison. Wa sila kalinaw, di sila katarog-tulog magabi ang mga negosyante. Di katarog-tulog sila, wa sila tarong kalinaw, may paka kay makahinanok pa ka kada gabi. Amen. Bisag na kay problema, pero makahinanok gyapon kag tulog. Makatulog kang maghayang. Pero naiuban, matulog mag-bulletproof. Kay nahadlok og posilon, na ay kinahanglan gwardya, nagbantay, pero ang Ginoo mo'y atong magbalantay. Amen. Atong pagpagan ng Ginoo. Hallelujah. Di ka basta-basta og magbalantay. Kaya ang ilang magbalantay, sinuhulan. Pero ang atong magbalantay, wa na to sa huli, pero gamahanan. Amen. Amen. Gibantayan ka, buntag hangtod gabi, gabi hangtod buntag, way pakyas, gibantayan ka sa Ginoo. His presence give us joy and strength and peace. Sunod, Psalms chapter 16 verse 11, na ay gingon din ang linya, fullness of joy in His presence. Sa lain pa na nga version, in the presence of God there is fullness of joy. So, usa sa atong pasalamatan sa Ginoo ang iyang presensya. Lord, salamat kayo kay imo kong giubanan January hangtod December. Amen? Sunod, number 2, we have to thank God for His protection. Gibantayan ta, giproteksyonan ta, giampingan ta sa Ginoo. Sa atong sa kanang mga OFW, dili na basta-basta, kay kulba-kulba ba na, iniglupad sa aeroplano. Kay labi nagsikag paminaw atong propeta, nga naay plane crash, di na lang kamo uli, kay, naraba to'y giingon sa propeta, nga, nahadlok na. Para sa kong mga igsoon, kay muli yung tasag December, ingon man si mama, asig paminaw itong propita.
Ayaw sa guli o December, kay ingon na ba to si prophet kuan nga na ay plane crash? Surtuig na lang. Go, ay sig paminaw anak kay kuan huno na paminawa ang tiyog sa Ginoo nya magampo kanunay. Ampo kanunay. Nga Lord, bantayi mi Ginoo sa bisan asa mi moadto. Protection from sin and unseen dangers. Ato mga bata, mga igsoon, lukop na sa dula, bisag asa, lukop na sila og suroy sa ilahang mga dula-dula sa balay, pero kung wala pa'y pagbantay sa Ginoo, pinagis mga anghel, ato mga bata, luoy kaayo. Una nga, salamat sa Ginoo, Lord, salamat Ginoo kung mga bata imong gibantayan. Imong giproteksyonan. Kana mga bata nato ato ginang ilihans, Lord, protection din akong bata karong adlaw, inig ato sa eskwelahan, inig uli sa eskwelahan, kay tagabalo na iro. Oh, tagabalo na ay bitin, na ay sawa, moagi sa dalan, masugatan nimo. So mag-ampo ta kanon na protection sa Ginoo. Amen. So pasalamat ta sa Ginoo nga giproteksyonan ta sa Ginoo hangtod karon buhi pa ta. Amen. To pagpakan ng Ginoo anak. Psalm chapter 121 verse 7 to 8, the Lord watches over us. Ang thought din na ang Ginoo nagtan-aw nato. Kung sa panahon nga naatas ka kuyaw, He will run to rescue us. Amen. Kanindot ana mga igsoon. Number 3, we have to thank God for His provision. Unsa may gihatag sa Ginoo nimo? Kinsa may nakasulay diri nga nag-minus na gyud ang imuhang kuan, panudlanan, negative, deficit. Pagtan-aw sa ATM, way sod, pag-inquire, way sod. Pagtan-aw sa pitaka, wa na po'y sod, na deficit. Kasulay mo, ana? Kasulay sa biyana. Oh? Pero pag abot sa panahon nga, nagitak ng panahon nga giandam ang Ginoo nato, nga paawason ang atong panalangin. Amen. Gusto ba mong maabot ang panahon na? Padayon mo pangalagad sa Ginoo. Padayon mo. Awa mga batanon na to sa una, mga tiglimpyo diri, mga batanon, mga mga wapay himol sa una, wapay ligo, manimba. Pero karon mga professional na, natay mga professional. Kini mga sagad nga nahimong professional diri, mga tiglimpyo ra diri sa kuan. Sisimbahan pero giprovidean sa Ginoo karon nindot nga trabaho. Giprovidean sa Ginoo og nindot nga umaabot nga mga partner. Hallelujah. Ako sa una tiglimpyo sa simbahan. Kami dili mi magkuan kanang magkwenta kuno sa imong nahimo nga pinakaubos nga trabaho ang importante. Bisag unsa ka simple og pinakaubos ang imong gibuhat, ang Ginoo may imong gialagaran. Amen. O nagtanaw ang Ginoo, kabuutan sa akong anak, ako ning panalanginan. Di mo ganang panalanginan? O pagkugi mo pangalagad sa Ginoo aron panalanginan mo. Unya usa sa panalangin sa Ginoo, provision. Providean ka sa imong panginahanglan, moabot ang panahon mo ka nga, grabe Lord, kadaghan sa imong panalangin. Nag-awas-awas o kung mag-awas-awas na ipamisik sa uban. Amen. Kung mag-awas-awas na ng imong mga panalangin, pamisik gyud mo. Kay mo na ilanan, gi-bless ka sa Ginoo. Amen ba? Ina po, Lord, gusto kong mamisik unya. Gusto kong mo-bless sa uban. Lord, ako tuhuan, one day I will receive more blessing. Whatever you sow, you will reap. O sa imong gipugas, imong aniyon. Kung magpugas kag daghan, muani pag kag daghan. Nganong gingon man sa Biblia ba, ang nagsigig hatag, wa gyud nahutdi. Apan katong mga nagsigig pugong, nahutdan. Kay ang panalangin adto ihatag sa Ginoo sa mga dili dalo. Adto ihatag sa Ginoo sa mga manggihatagon. Moingon mo Ginoo nga maayo ni siya nga channel of blessing. Kay ang intention sa Ginoo nga nung i-bless ka is to bless others. Ang blessing ay mong gihatag di lang kay para nato. Because we can live by just a simple lunch, simple dinner,
simple snacks. But kung maghingapin na imong blessing, kutobra ba din ha? So, atog yung gamiton ng prinsipyos Ginoo, be a blessing. Nahimo kang gipanalanginan, kay aron ka magpanalangin sa uban. So, tungod na sa provision sa Ginoo. When God provided you, you will be used by God to provide others. Amen ba? Ganahan mo nga, usamos gamiton one day, nga i-bless mo sa Ginoo kay nagingapin na ang inyong blessing. Umudagan pag yuda. Hallelujah! Amen! Okay, so dili kita panuko mga kaigsunan nga mo panalangin ta sa uban. Salamat sa panalangin, Lord. Actually, ano yun, Lord, dako na kay may gastos sa kuan, pero salamat Ginoo kay blessing man ni. Wa mi kahatag nga kuan, Lord, bugas. Wa mi kuan ron lechon, Lord. Pero salamat sa Ginoo to the surprise. Na-surprise me kay naaday lechon. Na-surprise me kay naaday lechon. Wa bita nagkuan, diba? Nagsabot ta nga walang ta asang ice cream na cancel kay gipang subawan. Atol nang ipuno-puno sa sudan. Karon, hallelujah, praise the Lord kay naadi ay lechon. Grabe no? Salamat sa Ginoo niya. Napagilaing blessing on niya. He provided through people and opportunities. So ang Ginoo ganan kay mag-provide kay aron naay malipay nga lain. So kung lipayon ka sa Ginoo, i-share ang imong kalipay. Amen. Philippians chapter 4 verse 19, God meets all our needs. Wala gingon diha, God meets all your wants. Ang sa kalayaan sa wants o needs. Ang imuhang needs, food, clothing, shelter, napilain? Basic. Pero kung wants gani, lahi na po na katong cellphone, sakyanan, motor, balay, ang balay sa needs. Sa pa na nga mga wants nimo, dili po lang sina kay kuan man na needs man na. So, mostly kanang ato ang mga wants kining sakyanan, motor, 4 wheels, 2 wheels, 3 wheels. No, nangandoy man na wala. Inyo nang gusto. Pero usahay baya dili ihatag dayon sa Ginoo. Paabot sa saktong panahon. Kay base nangayo ka og eroplano wa kay landinganan. Nangay kag helicopter unya wa pa kay butanganan. O nangay kag sakyanan pero wa pa kay parkinganan unya wa po kay lisensya. So dili ka kasaligan sa unsay gipangayo. So siguro ang kung mangayo ka ng butanga, ipahanay sa Ginoo tanan. Lord, tagay sa akong lisensya, Lord, tagay sa akong trabaho, kay basin mangay kag 4 wheels, unya wa kay ka monthly, or ka gasolina. So, sayang ang gihatag sa Ginoo nimo. So, tagaan ka sa Ginoo, kanang imong makaya. Amen. So, dili katagaan sa Ginoo, kanarang gusto nimo, kung dili, kung say, gikinhanglan gid nimo. Amen ba? So, salamat sa Ginoo sa tanang gi-provide sa Ginoo. Number 4, thank God for the lessons through trials. Kana bang sulayan mo o makasulay mo kana mga mapait nga mga kalisdanan o mapait, lisod na gani, pait pagyod, na doble na. Mga mapait nga kahimtang sa kinabuhi. Kung sa drama pa na, to kanang tungod may kinabuhi. Ano naman na niya na po tong drama nga naguluhan, kini ang akong suliran. Gigaman tas mga suliran sa kinabuhi. Pero ang pangutana, matag suliran nga na-encounter nimo, nakat-on ba ka? Matag suliran nga na-encounter nimo, naa ba kay lesson nga nakatunan? Kay usahay mga kaigsunan, ang atong mga trials nagbalik-balik, kay gitugot sa Ginoo mo balik, kay basig wala pa kakakaton. Munang ayog reklamo, Lord, ngano man nga sige balik-balik ning pagsulayan Ingan ng Ginoo, wala pa ka makaton. Kami bitaw nga mga maestro, kung naami mga students na mo nga,
wa pagyod ka pasar, among balikan. Usay mag-reteach pa mi, i-one-on-one pagyod na mo. Na ako yung mga estudyante nga, halos na lang kada test, kada quiz, kada exam, hagbong. O di mahagbong, zero jud. As in, luoy jud kayo bang nangugat na ko og tudlo, nangugat na ko og kanang klase, pero tagaan na tag zero. Unya, halos hinungit pagyud kayo ang lesson. Gihungit na, gitudlo na, gangangara, wala nakatunan. Kasakit sa dughan. No? Kasulay ka na, Lem? Kadaghan na? No, na yung mga maestra, na yung maestro. Dili lalim nga sa mga magtutudlo nga naggibuhat na nila ang tanan na lamang kaya para ang yun makat-on, pero wag gihapon, balik ka na sad. I-reteach na po, tudluan na po. Muna makiksunan, sa atong kinabuhi, ayaw katingala o sahay balik-balikan kag pagsulay. Kay basin, naapay gusto ang Ginoo nga ipakat-on nimo. Kay every situation, there is a lesson. Matag sitwasyon nga may tabo sa imong kinabuhi, na kay makat-onan nga leksyon. Wala na gitugot sa Ginoo para lang muagi lang, kundili na akay ma-learn. Kinsay na ipagsulay karon diri isang kamot. Kasi-kasing pagsulay sa emosyon, mga batanon, masin naayon ka ng mga gisulayan sa emosyon, kay buwag kag uyab, or wala sugta. Naninguha, gibasted. Onya, ansa pa? Sa mga mga adults, unsay sakit problema sa mga adults ron? Naay gibati nga sakit-sakit. Ug basig sige po kagkaon og kontra. So kato mga hibla ron, unod na kan ay lang tong tambok. At least gamay-gamay na nga fats. Ang importante din nga, Lord, salamat kaayo Ginoo kay kini maghatag na kog kalagsik. Oh. Amen. Ang ato laba nga makigsunan nga natay ma-learn sa ato ang mga trials. Unsa pay mga trials nga inyong nasinati karon? Kwarta? Kana tanan. Hasta mga batanon magproblema pag kuno kwarta? Tinuod na bisan pag wala mo'y magproblema gyapon sila kay ngano man naa sila bayronon. Project, unsa pa nga mga bayronon sa eskwelahan, daghan, maapil po ka problema ang mama. Maapil po ka problema ang papa. Naidagang parcel ng abot. Timing bigot ting December. Kay nagununa na, kana bang, wa pa ganin abot ang bonus, niabot ang parcel. Unya daghan pagyod kay para pustonon. Unya wa pa naabot ang bonus. Namo na ni Ron. Masalamat sa Ginoo kay nakadawat na mo sa bonus. Saro man lang wa mo kadawat nga kuan naman. Hapit naman mo tapos ang tuig. Amen. Inay mong tapad ang bonus nimo ay kalimti ang Ginoo. Ha? Dili to kalimtan ang Ginoo sa mga bonus. Okay, sunod. Trials strengthens our faith. Kung naa kay mga pagsulay nga magyan, usan na sa paagis Ginoo nga maligon ang imong pagtuo. Sama sa usa ka kawayan nga the more nga sige sa gikuso-kuso sa hangin, the more siyang magkalig-on. Sama sa kakahoy nga moagi og mga kusog nga hangin ug bagyo, the more siyang nalig-on. Ako naman gistorya nino siguro na nga lahi ang kalig-on sa mga kahoy sa Leyte o Samar kumpara sa kahoy sa Cebu. Naay nagkuan na kanang naghimo og research nga mga forester. Unya ila pong gi tan-aw gyud, parehas og edad, parehas og kanang variety og parehas og klase nga kahoy. Unya ilang gitandi, parehas og edad sila, pero lahi og location. Ang usa tuwa sa Samar ug tuwa sa Leyte, ang usa na Cebu.
pagtanaw nila, paghiwa nila sa kahoy, mas daghan siya og kanang lingin-lingin gani. Compared sa kadong kahoy nga naa diri sa Cebu. Kay ang ilanan ana nga daghan siya kanang mga ring sa iyahang kuan kanang punuan, mo to ilanan nga lubas. Ang iyang kalubas ba kana bang kagahion. Nalig-on siya. So mas lig-on ang kahoy nga niagig kusog hangin ug bagyo. Una nga gusto kang malig-on, sungsunga ayaw kahadlok nga ato ang sungsungon ang mga bagyo ug unos ug pagsulay sa tong kinabuhi. Isalig ra sa Ginoo, dili ka mapukan. Basta na ang Ginoo kauban nimo, dili ka matumba. Amen. Tugpakpakan ang Ginoo igsoon. God used pain to shape our character. Usahay gamiton sa Ginoo ang mga kasakit, mga problema sa ato ang kinabuhi aron nga ang atong kinaiya ug batasan mapurma. Sulayan kas Ginoo nga naay tawo nga magsurang-surang nimo. Nya nagampo ka, Lord, tagai kog pasensya. Hala, nagampo ka, Lord, patas-a akong pasensya. Tugutan sa Ginoo, masulayan ang imong pasensya. Na kay silingan nga magsurang-surang nimo, mangaway nimo, or bisan ka nang nas kauban sa imong panimalay. Nya nagampo ka, Lord, patas-a ako pasensya og pailom kay dali kay ko masuko. Kanya sulayan ka. Diha na masulayan kung tinud anay bagyog kang nagkat-on. Unya kay nagampo man kagkusog sa Ginoo. Kapalo ko, makadaog jud ka. Makadaog ka, dili ka mapildi. Kay naa kay Ginoo nga imuhang gisaligan. Lord, tabangi ko Ginoo. Mayin ka nga, Lord, bati kay ko kinaiya, bati kay ko batasan, pero tungod nimo mahimo kong tarong. Tungod nimo Ginoo, mahimo kong maayo. Wala may maayo rin ako, Ginoo ra may maayo nako. Amen ba? Kung atong ususyon, atong kaugalingon mga kaigsonan, kinsa may tarong nato diri? Puro stando na mga diferensya. Amen? Tanawa ra gud imo tapad, bisan og unsa ka perfect o kagwapo, pero naagiti apan gamay. Amen ba? Pero nakanindot kay ilang giling-ilingi ilang tapad. Naay uban may nga gwapo unta. Apan naay sumpay. Pero sagdi na lang ng apan. Hinay mong tapad, sagdi lang ng apan, God. Kaya nga naman, bisan pag naatay mga apan ginagmay, ang importante naatay Ginoo. Amen. Kay kining atong mga apan-apan, mag-anam man nagkawala. Tinuod na. Mag-anam nagkawala kung naatay Ginoo sa kinabuhi. Unya, kita bisag di kay tatandong gwapo, o di kay tatandong gwapa, kung naa ang presensya sa Ginoo, mo gwapo o mo gwapa ka. Yes, tinuod na. Kung sa mga Kristohanon nga mga babayi, ngita sila og kanang gisayt-saytan sila, apil sila og youth camp, mga katong mga kaminyoon na ba, mga 20 kaminyoon na, sayt-saytan sila, kinsa man kanino? Nya na sila standard katong mga hingkod ba, na sila standard nga kining akong gipangita kining pastoronon. Nya iyang gibantayan ang usa ka lalaki, tanon niya, uy, naamay apan. Gwapo unta, pastoron unta, pero putot man. Naiapan. Then ano po sa speakers, nga kuhan ka ng youth camp. Diri, basig na diri. Tanaw-tanaw sa lingi-lingi siya. Uy, kani, murag mo na ni. Agay, nindot na kay mo istorya. Libat man. So naatay pastor bitaw nga libat. Si Pastor Rohiro. Binuangan lamang siya katong mga nagdebate kay sa una apil-apil sa debate. Nya nagisgot sila og kaayuhan. Nagisgot sila og kanang healing ba. Karon hisub sa ang Ginoo maoy atong bantugan nga mag-aayo. Inan bitaw siya atong usangan ni debate niya, sige, iampo sa Ginoo kanang imong mata di na mo libat. Giinsulto siya. Wa na siya ni apil og debate. Ngano man mo apil-apil kag debate, kita ra kag away. Nya mobo kay kag buot, ana ay na lang gyud apil-apil diha kay kita ra kag away, kita ra kag lalis. Di gina maayo.
Kita makiksunan, natin mga apan, pero ang importante, ang Ginoo gyud na asulod nato. Nabitaw pastor nga walay kamot YTL? Oh, sila disabled to, pero nagwali, nagsangyaw. Wala nakita sa iyang asawa nga ang iyang bana, way kamot YTL, ang iyang nakita ang Ginoo. Amen? Sige sa magbayhana nga sukton niya tong tawhana nga way kamot YTL. Kailan mo ana ni Pastor Nick? Way kamot YTL? Magwali ipatong sa lamisa? O ipatong sa misa unya matagag gani maglisod na og bangon. Maglisod siya bangon kinalan bangonon pagid siya. Kay maglisod man siya kuan bangon. Oh, tabangon. Pero alagad sa Ginoo, no? Pero wala niya gimain nga kining iyang trials bisag hantod sa iyang kamatayon, trials gihapon. Kay ngano man dito na shape ang iyang character. Makayon siya nga basin og naapa ko'y kamot o nako'y til, basig dili pug ko alagad sa Ginoo. Basin og kompleto pa ko, basin og hambugiro ko. O niya na pod siya. Pero salamat sa Ginoo kay wa ko'y kamot ug wa ko'y tiil, nangalagad ko sa Ginoo. Ikaw, na kay kamot ug na kay tiil. Kompleto ka, dili ka disabled. Amen. Samtang wa pa niabot ang trial sa kinabuhi. Samtang kuya bitaw kay no kanabang maparehas ta sa uban nga unya na mga lagad nung maputlan og tiil. Unya na mga lagad inig makuhaan nag kidney. Unya na mga lagad og makuhaan nagbaga. Unya na mga lagad og makuha ka appendix. Or unya na mga lagad og paputlag kamot. Ayag paabot ay igsuon nga sulayan ka. Usa pa ka magtarong. Amen. Kay mintras tanto nga able pa ka og makapangalagad pa ka sa Ginoo. Pangalagad sa Ginoo. Amen. And sometimes God use our pain to shape our character. Natay mga kasakitan, usay tugod sa Ginoo nga may tabo ang dili ang may tabo aron ang imong karakter matarong. Amen ba? Ngano man tong si Jonas gitugod sa Ginoo nga ipakaon sa dakong isda. Kung buto na naon, kung makaon kag isda, mamatay naman ta ka. Kay masuffocate man ka sa tiyan sa isda o pwede kang mawadag oxygen sa ilalom. Pero nganong gibuhi pa man siya sa Ginoo. Kay naay katuyuan ng Ginoo sa kinabuhi ni Jonas. Ikaw nakasulay na ba ka nga mura nalunod sa mga problema o mga pagsulay sa kinabuhi? Pero hangtod karon buhi pa ka? God is shaping your character. Kay si Jonas atong tayma, sige siyag balibad sa Ginoo kay naade say hatred. Naade say kalagot. Di siya mosugot sa sugo sa Ginoo nga moatos Ninibe aron magwali. Kay ngano man ang mga taga Ninibe kontra daay nila. So musugot na daay siya nga, Lord, sige, padayon na imuhang kasuko dito nga mga matay tong taga Ninibe, mayra mga matay to sila kay kontra man to namo. O nasin kasing na dili siya ganahan musugot sa Ginoo. Dili siya ganahan maginulsol ang mga tao. Apan padad-an bitaw sa Ginoo dakong isda. Ki padadag unos dito aron makaon sa isda. May gani, wala namatay. Amen. Umay gani, buhi si Jonas. Kung sa diyang buhi pa siya. Dito siya nag-ampo sa Ginoo sa ilalom sa isda. The shape ang iyang karakter samtang siya na malandong. Nagibuhi pa siya sa Ginoo. Kahibulungan. Muna makiksunan, kahibulungan kaayo. Nahantod karong oras sa buhi pa ta. Daghang mga pagsulay problema nga imong nagyan pero salamat sa Ginoo buhi pa ka karon. Amen ba? Atong pagpakan ng Ginoo ana. Matud pa ni Santiago diya sa James chapter 1 verse 2 hangtod sa 3. Bulahan mo kung makaagi mo og klase-klase nga mga pagsulay. Kay ngano man kanang pagsulay nga giagiani mo mo ni makatabang nimo nga makalahutay. Kay kung ang tawo nga dili agyan og pagsulay gamay ra nga sipyat hagba dayon. Pero salamat sa Ginoo kay giagyan kag pagsulay nakalahutay ka. Nagpadayon gihapon ka. Amen. Ini imong tapad padayon ta. Ha? Padayon ta di ta mo undang pangalagad sa Ginoo. Number 5,
Thank God for the forgiveness and grace. Daghan kayong mga grasyang ipadagay sa Ginoo. Number 1, kapasayloan sa aton mga sala. Kitang tanan kada adlaw masipyat. Dili man ta inana ka perfect sama sa Ginoo. Na ay mga kapakyasan, ay mga kasalanan, apan ang importante, mubalik ka sa Ginoo kung makasala ka. Amen? God forgave our failures and sins. Ang Ginoo nagpasaylo sa imong mga kapakyasan o sa imong mga pagkulang, sa imong mga kasalanan. His mercy is new every morning. Kabalo ba mo sa meaning anang gingon sa Lamentations chapter 3 verse 22 to 23? The steadfast love of the Lord never ceases. They're new every morning. Every time nga mo matulog ka ba? Before ka matulog, mag-ampo ka pangayag pasaylo kung unsa man ang imuhang mga kapakyasan o kasalanan sa tibuok adlaw. Pagtulog nimo, malinaw na ka, okay, ready na Lord. Pwede na. So dapat muna yung una nimo nga every time matulog ta, ready na ta para langit. Kay wa ta kabalo, mumata pa ta. Amen. Kay ugma bag-o na sad ng adlaw, lain na sad ng adlaw. That is another day. And that's the mercy of the Lord is new every morning. Kung inyong masabtan ang word nga new every morning, it's not the old one, it's the new one. Okay? Unsay kalayan sa new ug old? Gideclare na sa Biblia new. So example, kaning microphone. Naani sa ang kaning microphone naani sa tabon. Kini. Okay? So dapat inyo ning limpyuhan worship team ha, limpyuhin ning tabon kaning sa microphone before maabot ang 2026. Pero dili gyapon siya new. Nalimpyuhan ra. Nalimpyo ra, nahinlo ra, pero dili bago. Unsay kalayan nilang duha sa bago og gilimpyuhan ra. Lahi kay no. Ang gugma og kaluoy sa Ginoo bag-o kada adlaw. Way daan sa Ginoo. Every day ning mata nimo ang kaluoy og gugmas Ginoo nga imong dawat bag-o dili daan. But ipasabot willing ang Ginoo mo hatag nimo kanunay bag-ong kinabuhi kada adlaw samtang may kinabuhi pa ka. Amen ba? Og ang ihatag sa Ginoo dili daan bag-o. Dili lang igor ang giwaswasan, gilabhan, kundi bag-o. Nakuha ninyo? So dapat atong pasalamatan ng Ginoo every time God forgive our sins. Every time we are renewed. That time we are renewed. We are revived. Walang kagihugasan, kundi gibag-o. Walang kalimpyuhi, walang kawaswasi, kundi gibag-o. Sama sa iyang gugma o sa iyang kaluoy nimo kada adlaw bag-o. Amen. Atong pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Thank you Lord sa imong gugma. Number 6, thank God for family, church, and community. Pasalamati ang Ginoo nga nakay pamilya. Ang uban diri gibiyaan og pamilya, gibiag mamagpapa. Pero salamat sa Ginoo kay naa kay family nga mga alagad sa Ginoo. Amen. Like ni John og ni Paul. Gibiyaan sa iyang mamagpapa pero gitagaan og daghang mama og daghang papa og daghang igsoon. Ato pagpaka ng Ginoo, maayo kayong kinabuhi. Maayo kayong Ginoo silang kinabuhi. Maayo kang Ginoo sa akong kinabuhi sa una nga ni-try sila og reject nako. Nakaingon ko, Lord, na ako'y laing pamilya nga mudawat nako. Kung ang akong tinuod nga pamilya dili mudawat nako. Unya mabuhi ko bisag asa ko punta kay naa ka kauban nako. Amen. And pasalamat sa Ginoo kamong dunay pamilya na amoy mamang papa. Blessed kayo mo, labi na inyong papa, inyong ginikanan, nangalagad sa Ginoo, blessed kayo mo. Kay ang uban nilang mga ginikanan, lahi, ang pangandoy silang mga anak, dili totally nga para sa ilang kayuhan, kay ang uban nga mga ginikanan, para lang sa ilang katagbawan. Para lang sa
personal. Salamat mo sa Ginoo kung naamoy pamilya nga nangalagad sa Ginoo, bless kayo mo. Sa akong pamilya, wala sa nangalagad. Una, ako mo'y pinakaunang nangalagad. Sa among pamilya, ako'y pinakaunang nangalagad. Pero sila unta mo'y pinakaunang Bible studyhan. Pero dugay pa kayo nakabig. Pero salamat sa Ginoo. Tungod kay akong gibutang sa akong kasing-kasing na Lord, one day my family will come to you. One day my family will be blessed because of me. Ang salamat ko sa Ginoo, akong pamilya. Gamay na lang, duha na lang ang wala pa. Ako mamang papa, nasugod na pangalagad. Ako ang mga igsoon, nangalagad. Duha na lang ang kinahanglan jud nato nga iampo. Muna nga kamo ay magundang ampo. Nga kana inyong pamilya, nga inyong naa sa inyong panimalay, inyong uban-uban kanunay, iampo kina sila, Lord. Ako ning dadon sa Ginoo, tabangi ko Lord God nga kini akong pamilya, akong igsoon, akong mama, akong papa, akong mga anak. Iampo na sa Ginoo, Lord, mag-uban mi dito sa langit. Amen. Kay usa na sa blessing sa Ginoo gihatag nimo kay aron ikaw malipay og ma-bless ka sa imong pagkinabuhi aning kalibutana. Og nindot kayo ang pamilya kung mga lagad mo sa Ginoo. Amen. Ganahan ko sunod service nato karong January 1. That time ang magpamilya magtapad. That time. Example, family, sanguine sa family, tapad mo tanan. Lipalang family, tapad mo tanan. Temporada family, tapad mo tanan. Katong mga dili kompleto, okay ra, may importante, mag-uban mo, magkuyog mo. That time, atong palig-onon ang ato ang pamilya. Amen. They are treasure. Our family is a treasure. Pero sa mga wala pa, ayaw mo kabalaka. Ayaw mo ka-discourage. Kay one day, believe in God, one day you will see a miracle happen. One day you will see, muabot ang saktong panahon. Muabot ang saktong panahon. Paabot lang. Paabot lang. Ayog undang sa mga pag-ampo, ayog undang sa pangaliupo sa Ginoo, ayog undangi ang unsay imong gitinguha. Delight yourself in the Lord kanunay, and God will give the desires of your heart. Amen. Ayog kabalaka kung wala pa sila nadala nimo. Ang importante, ikaw mangalagad nga matinud-anon sa Ginoo. Kaya ako sa una, more than 10 years or 10 years, usapan ako nakita ang akong prayer. Ako lang gibuhat, nagmatinud-anon ko sa Ginoo. Sige ko gi-challenge imong pamilya. Hangtod nga ang akong igsuon nadala nako sa Ginoo. Hangtod abot o pila ka tuig, dili na ako nakadala sa akong mamang papa, si Pastor Edwin. Lain nga mga alagad, muna mag-igsunan kung asa ganin yung mga minas kinabuhi na abot og laing dapit, iampo sila, Lord, asa gani ako minas kinabuhi, padad itog mensahero Ginoo. Usa sa pasalamat nimo sa Ginoo nga nakay pamilya, unya ka ng pamilyahan nimo, maghihatag sa Ginoo, ikaw ang gitahasan nga mahimong panalangin nila. Ikaw ang gamiton sa Ginoo nga mag-ampo para nila. Ikaw ang gamiton sa Ginoo nga maproteksyonan sila. Pasalamati ang Ginoo, Lord, salamat ako'y pamilya sa panahon nga nako'y problema, naabot sila, matabang nako. Ato biyang pamilya mo'y atong direct gyud nga kauban sa panimalay. Iampo sila kanunay. Amen. Pasalamat sa Ginoo na kay church. Nagpasalamat ba mo sa Ginoo nga naatay katiguman sama ani og naatay kaigsuonan the church, the body of Christ? Sa panahon nga nakay problema, nakay kaduulan. When it comes to counseling, nakay mga confusion sa kinabuhi, nakay kaduulan nga alagad sa Dios. It is blessed nga naa ka sa simbahan kaysa naa ka sa kahilayan. Amen. Blessed kaayo ka kay naa ka sa simbahan. Moto nga atong young people usay mangigi na lamang ning ilang ginikanan nga aton lang dito puyo dong. Ingon po siya nga
Ay may gani, kay na ako sa simbahan, kaysa to ako sa kahilayan. Mao po na akong kinabuhi sa una. Sige, reklamo kong lulong, dugay kang uli. Sige, reklamo, nganong, asa naman po kuno ko? Pin ko, salamat sa Ginoo kay wa ko sa kahilayan na ako simbahan. Kay kung to po ko sa kahilayan, ining uli na ako, basin magpatay mis akong lulo. Atong time kay sa una, palahubog bang ko, wala po ko kailas Ginoo. So, salamat sa Ginoo, kay nakabig ko, tungod sa simbahan, nga gigamit sa Ginoo nga masangyawan ko, mamatuto ko, matudluan ko, hangtod nga nahimo tang tarong nga tawo. Kay di man kita may mong tarong kung walay pulong sa Ginoo. Lisod kaayo magkinabuhing matarong kung walay pulong sa Ginoo. Amen? Amen ba? Na nagkinahanglan jud ka pulong sa Ginoo, naa na sa simbahan magtudlo pulong sa Ginoo. And salamat sa community nga atong kauban. Ngano man nga magpasalamat ta sa community. Every time nga naay mga trahedya, naay problema, kita tanan magtinabangay. Unya, disregard of religion na. Basta kung sa imong relihiyon. Si Brother Jeter, nang hatag og saging dito. Maingon ba si Brother Jeter? Saman ka, bunagin ka, dili. Ha? Wala na. Kay, tabang para sa community gani, wala na kayo naunang nga, Katolikom ni, kani, bunagin man ni, kani, iglesia man ni. Ulay pili. Kung tabang gani, tabang panahon sa trahedya, ang community atong kaabag. Amen? O sa una, nabahaan ta dire, gitabangan ta. Sila, gikuan dito, gilinog dito, nitabang ta nila. Praise the Lord. So magtinabangay ang matag usa. Salamat sa Ginoo nga naa nga puwersa. God used people to support and encourage us. Amen? We are not meant to walk alone. Wala tagibuhat sa Ginoo nga mag-inusara. Unsay giingon sa Biblia, it is not good for a man to be alone. Muna nga gitagaan niya partner si Adan. Gitagaan siya iba aron naa say kauban. Kay dili ganan ang Ginoo mag-inusara ang tawo. No? Kanya alang po sa mga Kristiyanon nga kanabang magsimba kuno sila itos balay. May mo man akong personal pero nagkinahanglan jud kag someone and somebody nga imong kuyugon pagsimba. Mo nang naa kay kauban imong tapad lingia kauban ta. Ha? Ina kauban ta pagsimba sa Ginoo. You will not walk with God alone. You are meant not to walk alone. Amen. Number 7. Thank God for the hope and the future. Hapit na tama man. Igutom na ba mo? Yeah. Last, thank God for the hope and the future. Salamat sa Ginoo Lord sa maayong kaugmaon. Namoy mga pangandoy sa kinabuhi, maayong kaugmaon, ang pinaka-nindot nga kaugmaon, kana bang malangita. Dili lang kay kanang makakwarta ka, di lang kay makanindot kag balay, di lang kay maka-eskwela, makahuman ta eskwela, kundi ang pinaka-nindot nga hope and future, malangita. Amen. Nindot ang mahuman ta sa eskwela, praise the Lord. Nindot ang naatay, nindot nga balay, praise the Lord. Nindot pod natay sakyanan, praise the Lord. Nindot pod ang atong kinabuhi, nindot nga trabaho, praise the Lord. Apan ayaw kalimti, naay pay mas labing nindot ang makapuyo dito sa langit. Atong pagpakan ng Ginoo. Hallelujah. So God has good plans ahead and that plan is not only here sa kalibutan, but that plan is until heaven. New year brings new mercy and hope. Mosunod ta sa 2026. Unsay imong mga hopes and dreams? Unsay imong pangandoy? Lord, karang 2026, Lord, ako pangandoy Ginoo nga sukton ang tako niya. Ano yung mga batan-on dito sa likod? Una sa ang Ginoo. Focus mo sa Ginoo, mga batan-on. Na saktong panahon ihatag sa Ginoo. Amen. Focus mo sa pagpangalagad. Remember the plan of God. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you, not to harm you. Plans to give you hope and a future. Na-memorize na yun nila. Di na ako kinala mabutang diya kay memorize na.
Amen. Yan natay mga quizzes on niya, basig na ato yung memory verse dagway. Wala di ay. Okay, so salamat sa Ginoo. Unsa to tong pasalamatan sa Ginoo, tong balikan gamay kay human nako. Okay, namatan na sila. Okay. Una, thank God for His presence. Number 2, thank God for His protection. Number 3, thank God for His provision. Salamat sa Ginoo. Number 4, thank God for lessons through trials. And number 5, thank God for forgiveness and grace. And number 6, thank God for family, church, and community. And number 7, thank God for hope and the future. Okay, so sa inyong panahon niya nga maghatag mo sa inyong Thanksgiving, pwede nyo specific ang inyong mga Thanksgiving. Pasalamat sa Ginoo. For example, nakadawat ba kag 1 million, ano ba, nakadawat ba kag kuan kanang blessing nga unsa man imo nahatag na nadawat nga blessing, or unsa ba nga panghitabo sitwasyon na may lagruhan ka, ano ba, so pwede na nimo pasalamat sa Ginoo. Amen. O nakadawat ba kag kanang blessing gikan sa imong silingan nga kontra nimo sa una karon mamigo na mo, blessing na, no? Sa una nag-away mo karon buotan na mong duha kanang wala na mo nag-away, pwede sana nimo pasalamat sa Ginoo. Amen. So, unsa may mga nindot nga mga pangitabo, pasalamati ang Ginoo ana. Okay? Conclusion, mana kita. Gratitude recognizes God's faithfulness. Ang pagkamapasalamaton, unsa man, nag-recognize ni sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Okay, ready read? Thank God for blessings, lessons, and hope. Enter the new year with faith and thanksgiving. Atong sugaton ang New Year nga mapasalamaton ta sa Ginoo. Okay? So closing prayer, akong giyang yung tanan na manindog ta. Unya, iisa imong kamot diha sa Ginoo. Unya imong wala nga kamot sa imong dughan, imong wala nga kamot duol sa imong heart diri. Unya imong tuong kamot imong isaka diha sa Ginoo, iisa imong kamot diha sa Ginoo. Kung yung worship team, magpasalamat ta sa Ginoo sa tanang mga kaayuhan ngayang gihatag kanato. Let us do this. Hallelujah. Sabat kamo sa pagampo. Ginoong Dios, daghang salamat sa imong presensya, sa imong proteksyon, sa imong provision, sa mga lessons, sa imong pagpasaylo. Salamat sa akong pamilya. Salamat ninimong simbahan. O salamat Ginoo sa paglaom nga imong gihatag kanako. This time, Lord, I commit my life to serve you to the coming year 2026 as I leave behind whatever circumstances in the year 2025. I left them up to you. Akong isalig kanimo ang akong kinabuhi, akong trabaho, akong pamilya, negosyo, panginabuhi. Kanimo lamang Ginoo, akong itugyan ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Itong pakpakan ng Ginoo mga ison. Hallelujah. Hallelujah.